Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagaryami, naguskan sana mga babayami si kuagama Islam. Giya paman so programa tano sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Di itano di pamanutulan na giyang kuto mga galabag mga pipiya pakapandagalan tano sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Padaronap ko sa itano agyang kuto mga tutulan na si iko mga salaf. Siran so mga tao. Miya katundog si iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So mga sahaba. So mga tabi'in. Naguso tabi'u tabi'in. Mga pagariya. Pumagusain tano agyang kuto rupaano kauyaguyagiran kaantano ronap kita kasagian kai kauyaguyagtano o ande taman panamartano panaguntaman tano kodi tano di kang gelebakasi ko agama tano Islam. Siran su mga tao inargaira nagyang kuto mga masa babagan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kabarakat lagi dagya kaya bulan na Ramadan. Nagusiran sa mga tao piana maranira nagyang kuto alungan nira na mauri. Penutulan tano agyang kuto kauyaguyagiran bulaboro nigira lagi day amyaw magyang kaya bulan na Ramadan kaantano kakwa isa tumah. Antano kakwa isa tuma, antano mi panguyata sa ikong mga ginawa tano, uba kalo na ginan imakasuguro katano sa giyang kuto akang galabak sa mapia. Miya panutul, asu isakiran asu Imam Az-Zuhri rahimahullah. Na dinya diteroon naguaya betadian igira miyakasulod dekiran sumula na Ramadan. Gay sumasairan na ayatan upunutulan na sumasairan. Nasu Imam Az-Zuhri na tigyan nagyang kaya pakasulod rakatan wagyang kaya bulan na Ramadan na ulan-ulan na ya kabatiya sa Quran naguulan-ulan na ya kapamagana kauto mga pagarya. Sa manuto na isay ni sagyang kuto ang mga galabag pananagunta mananiran. Agyang kaiya kabatiya sa Quran nagusuka pamagana kasusad ka atigitano. Namalutan ron kung ita sa mga ginawa tano. Ginawa ko na ande taman panaguntaman nakasagi ang kaya kabatiya sa Quran. Naku na isintano ang mga ginawa tano. Kataya ang mag-ande na kalukan nagyang kaya bulan na Ramadan na kaya pira ang kaun din na lakata. Kapag ayad na kaya laanon din na mambu mag-ande na mamakatamat kagi madakalas iko mga bangasa tano mala ipanaguntaman. Naya punguyatan tanong saya na sumanga tao tapakimanto na dasiran din na makapuo na matiya sa Quran. Miyagagapan na miyakabatiya siran sa Quran na dairan to bitaro sa kabadin na miyaputo lagi ang kuto akabatiya iran sa Quran. Na mga pagariya sumanga salaf na sira ni lebiya matao si iku kalai kabarakat agyang kaya bulan na Ramadan.
Na piana benaran iranu tu makabatiya siranu sa Quran. Nagi itu din naman bui kailangan manggelebakatanu pakabatiya sa Quran. Na pederuwagi ang kutu akapamagana wa ita'amut ta'am. Pakapendekalan na isa giyang kaya bulan na Ramadan. Yi pananamaranira na giyang kaya dua galabak kabatiya sa Quran nagu kapamagana. Nagyang kaya kapamagana. Ay lagi dia nagyang kutu akatutun na kapamagana din naman ito. Migay ka sa panganangkan sa giyang kutua masjid. Nasir kami akapuon, nasakay pagay na sa giyang kutua mga barapuasa sa giyang kutua kapaka pagiftariran. Naisab saya amapi agalabak. Miyaunad na giyang kutua, kaya panutulatan sa giyang kutua balas, ama papadalam sa giyang kutua kapaka pagiftara o mga Muslim sa giyang kutua mga pagariran sa masjid ang mga barapuasa. Na mga pagariya udatan o sayapan na mapad sa giyang kaiya katutun na panabenaring kayo mapadakaw na pagariya kan si kuwagama Islam, bubaya kan si kuwagama Islam. Uda ka matarang si iko mipos ang mga gawi na maluka pamimikiran sa giyang kaiya malalambuon. Katayag yang kaibis sa kapamagana na isa din na mapiamal na pananabenaran umyangaw na antano ang mga salaf. Lagi diyan na su Imam Az-Zuhri rahimahullah ayad na kinituladu kauyaguyagian na giyang kutua simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya kapamagana na pag-importantiyan tanwa yung mga pagariko kakanugunia nagyang kutua kala iyan ibalas. Paril ang kaun wallah na pagkamaradik ang kaun wallah sagyang kutu apoy kunara ka jahannam na imbagay rakapan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua lagid o miyakwa abalas agyang kutua miyapaka pagiftar ka. Mga pagariya kapakay agyang kutua masgita may ito na ayabu kitutu na kaun na arga sangi buwa pira. Ya kay ito arga sang ibu apira. Nagyang ko to maluro na malu madakali diuma na kepakai suduang ibu magat sang ibu agulima. Nakalayan din naki mga pagariya sumala masgit na kanggustuhan tanopan sa 5,000. Nagyang ko to 5,000 apira na ubang kadin na pagilain wanto na arga iyan ko kipe masano ko pedagamitan ada arga iyan. Kaya man to na mamasaka sa timanan ditaran na upunog yung kuto ang mga brandi pumasana kan ditaran na kapakaya di penanan to nagyang kanan na 5,000 ka. Ada mga brand na ayabu aya arga yan na pinaka minus nagyang kuto 8,000 bangkala. Na upama ko bangad nuto masusulot na etaman na makatay de kaum panamaman na gumakatay de kaum panabubay. Ugay na rubo miya taman. Daagi ang kutu harila wallah na daagi ang kutu paman nakapakamarali kasi ko apoy ko naraka jahannam na dong panagi ang kutu pagkakuha ka sa balas sa lagi dagi ang kutu kakuha balas sa ang kutu miya paganang ka sa ang kaya bulan Ramadan. Utang kami. Na gina ng mga pagari malutan waki di pamimikiran sa ang kaya kapamagana sa ang kaya bulan na Ramadan. Na kana bagi nambu ada na panapada paman na pumamasaan na di tu nagyang kana na 5,000. Na upama ko sing kaino sara sa masjid na miya kasigurado ka pagariya asara miya ka pagikelas ka na miya bagian na kaagyang ko tuwabala sa pagkapuunsi ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to panabala sa puunsi ko Allah nagyang ito'y pitamanan amapya na gumal abalas. Na malutan o mamimikiran ng mga pagariko kataya adam panalambos sa giyang kaya bulan na Ramadan na upama ko da ka pa na may schedule na paki-schedule ka din na upama ko miya ka pasada ka din na puro maning ka kakanugo niya nagyang kaya bulan na babarakatan. Mga pagariya, yan ng oras tanong sa manaya na
5:35 na salamantan wag yang kaya mga bangsatan wa pamamakinag sa yang kaya di itano di ka pamagusay balasan sirano Allah lagi dagi kaya pagariakan na si Rahim Muhammad si Chantico Sina Halal si Naifski Balindung si Malika Alip yang kaya si Cairo Nisa Umpa Hania Tumugan Abu Jihan Ibrahim ay sini si kung mga ulama tano sa Marawi agi nga iya di rakatano di mentay salam rakanusan na guru kami Sheikh Abu Jinan si Nipnip si Abdul Rahman si Franco si Kasamina Alex Makaraub si Najifa Lano Diamla si Mana Rasar si Jamal Mangundaya si Saidamin Jalil si Haji Bashira Sampurna mga bangsa Tanwaya si Samsudin si Ibnu Muno si Janna Subu-Subu si Hajab so mga pagaritan wadi mentay sa giyang kaiya di itano di kapamagusay yang utuba kabas ako agyang utu 5,000 perak na kesigura dukar o apaman na kekuang kagyang kutua balas amay kasing kaping gusto sa agyang kaya bulan na Ramadan na para ko mga pagaring kagyang kutua kaya pagan ang kakiran. Nakapakaya susabad na tigyan alim dia ko keparo. Nauba ka di keparo na so tamok ka nabaga nakasagyang kutua kumikibir sama segitan na siran deni suna ingka sagyang kutu kapakapagipta lagyang kutu mga diuma kamalagi debutu sa balas malagi debutu sa balas importante na share kami kapuna gyang kutu pira kaping gusto sagyang kutu kaya pagan akiran nagina ng mga pagari ko ada na mga bangsa tanom yang makalalay sukay na dikira na nabakira ng malayarga yang kanan na 5,000 adem pena mga businessman rakatanwa mga lai pwesto mga tambakan na tigitano ida manutuap kepikir tagyan ko to ulaw-ulaw sa beeda adna mga kalilimod na adna dirun di magunor nagyang ko to ini beta degarwa pira karya iya buah kialo yan ya sagyang ko to ngaran naka penggirawa tambakan ay mama malay ni pira ka mama mapi ni ada tu nanak niya buku tegak yang tua sang ibu kan ini bagay ngong napakaisi nakakun sa ginawang ka no adna bala sa kekawang karo anta aka kenapa bala sa kekawang karo nadang ka din na panganugun niya yang tua pirak ka kamagan sumagaan na miyak kagangga na kaya bukuta kaon na ini bagay nga nakatayag yan kaya bulan na Ramadan na upama ko si kang gusto pagari ko na miyakas sigurado agyan ko tua bala sa pagkapo si ko Allah subhanahu wa ta'ala sa anuman na mga bainap suguan yung sa mga datu ay gira ko na mga datu adi mabubay ang gusto na nang gusto ka no sugu niyo kira na paman na yang kaya Ramadan na masay niya kasisadika napakasadig ang tanong sa mga datu ubad na kararaganan si ko mga siringan tano isa ko mga ulama tano kaya bubayan tano agyan ko to panaguntaman yan na paman na kilay tano ron agyan ko to ugupian sa agyan ko to magingid naguda kararaganan sa agyan ko to adar paiyan api agagawin na gira amya katawago na kailangan sa maragas na kawitan katawan niyo agyan kaya sheikh nanay no di tanop kilo yagyan ko to ay ngara isad na ya mapi panagunta manawata pengenin tanong si ko Allah asya panu Allah natata panu Allah sagyan ko to kang gelebek sa mapia naman to sa kaniyang bu iding gelebek napke ganyan agyan ko to malilibet takiran nai dapat taka saka pagari ko atamani mantuna deng kade na mikaip siringan na kan atungan na yung kapan awino giyang kaya may po sa mga gawi sa giyang kaya bulan na Ramadan na malu mapia akap pagkakanian na di niya di kapakatengkas na upagari ko na ulan-ulan na ya syahrul muasa na kapamagugupa ini nakatitabanga wadana si eko
ginawang ka na malungkaw na bagiyagyan ko to pagari ka an makataam ko kapyan yan. Mga pagariya, sa manen ay na oras tano na 5:38. Na naman utanop ke sandag, nain op kibaratan wag yang kaya mga galabag tigitan kapag happy-happy. Why? Di ka ayara ka tanong roon na di tanong di pakatimbang nga anagyan ko to balas yan agugyan ko to at tigitan wakang gusto ko lagi duto galabag. Naino o paman na di kilati susab di kanop kararangiti. Matagayang mga usayan. Sa kataupansi ko mga salafa, so Ibn Abdul Hakam na tigyan na kana Maliku ida dakhala Ramadan. So tigyan so Imam Malik rahimahullah, Imam Darul Hijra, Imam sa Madina, so Imam Malik Ibn Anas. Miyakalalay niya ulama. Ataman iman to na di kang gunaan o mga Muslim agiyang kutuwa paman na ilmu iyan. Sumunod si Iko madhabiyan na betuan siran sa Al-Malikiyah. Naman ito. Nagyang kutuwa sa mga Malikiyah na siran din na kinuha agiyang kutuwa madhabiran si Iko Imam Malik na sukun su Imam Malik na igira miyakaw magiyang kaya bulan na Ramadan yafirru min qiraatil hadithi wa mujalasati ahli ilm na iptergiyan nagyang kutuwa kipengendoonian ko hadith nagugyang kutuwa di inian di kipagpedaan na si kung mga tao amampunay sa ilmu sama nuto na iptergiyan pa si agiyang kaya galabakyan na mapya na aya paman pananabnaran yan nagyang kuto kabatiya sa Quran. Naman ito mga pagariya. Katawan tanoy kalagi pantag agyang kuto kipengendoon na nagukipenampay na kuwagamatan wa Islam. Katawan tanoy agyang kuto kalayan ibalas ama pangendoon kasutaw na taman dun sa kasampayan sa agyang kuto ilmu ay ni pangendoon kaw na pagkakuha kaw sa balas ka sadakaton jari. Okay, naso Imam Malik na ayad na tatayo din niyan sa giyang kaya bulan na Ramadan naso kabatiya sa Quran. Asin yang kuno to pembatiya sa giyang kuto mushaf. Yang kuto mga mushaf galagi di ang mga mushaf ami pagubaytano narunon na pembatiya sa Quran su Imam Malik rahimahullah. Sama no to mga pagarian na mga tawanan asya butira na giyang kuto kala ibalas o kabatiya sa Quran sa giyang kaya bulan na Ramadan. Nalagi dia na mambupagariya, uda kapan na makakapat sa Quran. Uda kapan na makakapat sa Quran. Anto na saba pa din kakakupat sa Quran. Abay ni paman na piyakan lakalaku malakataka na makabati akaw sa Quran. Pag nadaga pagariya giyang kaya Ramadan na ulan-ulan na ya kapaganad. Uway. Ta'lim. Pengenduun tanong niyan sa giyang kutuwa simba tanong si iku Allah na badang penalawa na giyang kaya Quran ako suka pembatiaw na simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na ikakalak ka sa giyang kaya Quran inong kayo nidimbag di sa oras. Ising ka man na ginawang ka anday oras mulim pulsa na kaya pakabati ka sa Quran. Kaya pakalakat ka sa mushaf. Naway isunar ka na anday oras kaya ganak ka silupon na ayaw mabtero ka na tiga kagibo na ayaw ka no to kaya pakapasat silupon. Pag-scroll ka din na kapakaya paman na di mga pipiyapan na giyang uto apkilang kaun. Napkilang yan na giyang uto oras. Nauba ka ng batiya sa Quran na giyang uto malumbati ka batiya na kapakaya isa ka oras na kaganian na mati agyang ko to ay saka juice. Batian yan. Uway. Na kuwinta nga man ito. Upama ko si Iko uman na kapitan ay isa buka oras ay pumati ka na sa ulan na miya katamata ka sa Quran na kaso isa ka Quran na ayabu kada kalian na 30 ka juice. Na sa kauras buto. Penganin rakaw agamatan wa Islam. Naudi nga mata umatiya sa Quran na malukaw maniagiyang ko ta oras ka na pangilayin ka sa ukit makaswa ka matiya sa Quran. Pangilayin ka sa ukit makaswa tanu matiya sa Quran.
Tigo mga ulama, Peter o penuh Abdul Razak, langun dinaya paman na miyang unan tanwa yung mga tao, penutulan tanwa yang ko to betadira na ko bulan na Ramadan. Tigo Abdul Razak ayakon na betad o Thawri na igira miyakasul subulan na Ramadan na malunian na o di na tigitano igin na kiyang pasiagyang ko to sabu edo ko mga simba niyan si ikwallah. Na aya pokusan niyan, aya panamaranian nagyang kaiya kabatiya sa Quran. Wa aqbala ala tilawatil Quran. Mga nanaud na ya aya permirwa simba sagyang kaiya bulan na Ramadan nakabatiya sa Quran. Na inaupagari ko kanugunia nagyang kaiya kakipos man na Ramadan na dekade na makabatiya sa Quran. Panamadaring ka, isi ka mapadsagyan ko to ang mga tao, ang madakal atanto, o di na pakatamat sagyang kaya bulan na Ramadan. Nauba ka sana, gira ko napsina ka, tiga kataya, ad na tao apsina, tiga na maganda ko ikabatiya sa Quran. Na inuat tigiya nakaamay din, magaan din sa pulugawi alam buon na, ruwa ko po na matiya sa Quran, nakakatamatakan, nakatalubukan yun sa pumatiya na kanumang kapitan, na miya katamata ko sa pulugawi. Naubang ka ito sana ipagariya. Kakapagayag yun ito'y panuluno iblis. Sa ding kakapakatamat, kading kakatawan na sagyang ko ito sa pulugawi, anto na ikiyalang rak agalabak. Nakapagaya, di ka makatamat. Nagyang kaya mga gawi, ada penatanto, kabibisiyan rakana na matiya ka din sa Quran. Pumakot ka din na matiya sa Quran, kadikitan, o dupa mako 2 ka oras, nagyang ko to amiga, isa 2 ka oras, sagyang kaya, ipuun ko kaya pakasuldo Ramadan na, imanto na mag-andin na makatamat, kapakaya mag-andin na ka-20an. Ito'y paman na kapiya utawa, masisyapian sa oras, isa pa na, di tanong saya di panutulan na anto na kapiya, kaaturaw tao, sagyang ko ta oras yan. Sagyang kaya bulan na Ramadan. Pagaturan sa oras ka para adin na mga oras simba si ikwallah, adna oras kanggelebe kasusukat, adna oras sa kasumbuyang, adna oras sa kapanasbih, adna oras sa kandua. Kailangan na matatanor o muslim agyang kuta oras yan sa agyang kaya bulan na Ramadan. Ay lagi diyan mambu na so Sufyan. Peter o Sufyan kana Zubaydul Yami idha hadara Ramadan ahdara al-mushaf wa jama'a ilayhi ashaba. Na ayakon na betad o Zubayd al-Yami na igira amya kaum subulan na Ramadan na timuon yan sa mga Quran. Timuon yan sa mga Quran na timuon yan nagyang kuto mga tao madsegun. O di na masih pagunat tigitan. O di na mga bulayo kaiyan. Nasiran din ipembatiya sa Quran. Amya nga piya-piya man ng mga pagariya. Aso pamilya na adna urasiran pembatiya siran sa Quran. O pamakwaya mata umatiya subay na pangduang kaso mga wata ka nagusi ka rumang ka. An misir agyang kutuwa paman na ilm uka. O lagi diyan na sudatun aya mata umatiya sa Quran na uguping ka kapakaswamati karumang ka abay nagusto mga watakan upa mo kusakan no langon din mata umatiya sa Quran adu kataw na pangduan ni sa mga wata iyo bugan tanong siran sa oras ka insyaallah na miya kapia-pia na nagalbo magay tanong sa oras para ko pamilya tanong sagi ang kaya bulan na Ramadan kaanta no ka pa magugupa ianto na kagaan nagyang ko to kapakaswamatiya o pamilya tano sa kabatiya sa Quran. Ina ng mga pagari ko. Lagi nagyang kaya ulaw-ulaw Az-Zubayd al-Yami. Atimon yan sa Quran, natimon yan nagyang ko to ang mga tao maraniron na pambatiya siran sa Quran. Nagina naman bu imapi apangalabakan tano sa ikong mga pamilya tano. Ubabadin na paman, nasa kabuha dato isumisibay na pambatiya ka sa Quran, nasa karumang ka na di mata umatiya sa Quran. Nati sa mano to, nasa kabuhi ko sa balas, na di yung padisi karumang, anda giyang kaya por ibir. Aw manisan na pananamaranian nagyang kaya por ibirian. Nati sa kabubsi,
Paman nagyang ko tua balas sa kekuwangan sa alungan na mori na din ko ni pagpeda agyang ko tua karumang ka. Atan to aya ko malay balas agyang ka iya paman nakabatiya sa Quran. Malon man geda-geda agyang ka iya katuro nabi. Panguyat ko mga ginawa. Sa tawa makabatiya sa satiman na batang harfan qara harfan satiman na batang. Nah. Agyang ko tua batangan na pad ko Quran. Nama pembagian yan agyang ko tua satiman na mapia. Satiman na batang satiman na pia balas yan. Yang ko tua satiman mapia na tekapan wallah sa lagi dia na 10. Sama no to mia 10. Tigo nabi dia kan na peteron. Tigo isa kong mga sahaba so Ibn Mas'ud. O di na sunabitan wa Muhammad miteron na tiga na dia kan na peteron o bagian ko to matatagus sa Quran na ayat alif lam mim. Alif lam mim na buto isa ka batang. Kagyang ko to tigo nabiya alif roon na satiman to batang. Na sulam roon na satiman na batang. Na sumim na satiman na batang. Sama no to na 3 batang. Na 30 amapi amaya bati agyang ko to ato. Na alif lam mim buto na. Miya kay tito kasusuratan ng Quran. Alif lam mim na 30 amapi amaya Miya kuwang kamapya. Gitu sumanga mas akna ba Ramadan ay dapati watigo mga ulama. Fa kayfa hadha ma'al mudha'afati fi shahri Ramadan na anto na adin ni kala kuwabala sagyang ko tuataw sa iniya na pembeti sa Quran sagyang kaya bulan na Ramadan ulan-ulan ay panakapan. Ulan-ulan ay adimat tagapagyan ko tuwabalas. Masya Allah, kata yang kaya mga viewers na Romeo din sa 76. Kukalin nalin, 73. Malod niya, mapi yang kaya pumamakin nagtarakatano sa yang kaya kagagawin. Sa timan utuwa batang nasa 10. Sa kung mga pedamasan ay dapat tiwatigo mga ulama sa yang kaya bulan na Ramadan na panakapan. Miya panutulo po ng Ibn Umar radiyallahu anhuma at hikuno nabi ayuqalu li sahibil Quran na giyang kuto kapagaw mga tao sa alungan ng mauri na sumanga tao miyat tiya siran sa Quran sa dunia migay siran sa oras sa dunia sa kabatiya sa Quran napterong kira na ikra wartaki waratil imanto masa na batiya ka sa Quran. Sa lagid na giyang kutwa ka pembati ang kaun sa dunia. Naman ito, adna pakaasal. Adna miyaw na akabatiya sa dunia. Naman ito. Agyang kaya subut na sa agyang kaya hadithu Nabi. Kama kunta turattilu fi dunia. Sa lagid, batiya ka iman to, sa lagid no kapembatiya ka sa dunia. Si iko miyay po sa masa. Adna pakaasal. Nauda pakaasal, di kasi yung betiya. Pakabati ang kairan ro. Sa alungan na mo rin. Sama no ito na adna, miyaw na amin yung nang kaakabatiya sa dunia sa betiya ka sa Quran. Tigo na biya, mata nagyang kuto akabetiya ka sa Quran, akabetiya ka sa Quran na aya mulimpusan ader pa aka nagyang kuto din mulimpusan ayat akabati aka sagyang kaiya masa. Allahu Akbar. Ay dapat tao yang kaya Quran na miyat tamataka. Na matamataka rin sa alungan na mo rin ay tama na mga pagariya amanzila derpa ketaguan raka sa alungan na mo rin. Di ko din nakatawa ni paman na kapuruto agyang kutua paman na ketaguan sagyang kutua tao ay ni premiso no nabitan wa Muhammad agyang kutu ayam mulimpusan aderpa ketaguan no nagyang kutua mulimpusan mambu ayat akabati ayan sagyang kutua masa kapakabati on wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya na pamakutan tanwag yang kaya kabati sa Quran. Miya panutulupan. At tigo Abi Sa'id wa yas'adu bi kulli ayatin darajat. Hatiman na ayat na pakapanig sa kanyan sa darajat. Hatta yakra'u akhir ayatin minu taman sa mulim pusana kabati ayan nagito din naman bu ipangkatan kepanikan yan, ketarusan yan si iko surga yan sa alungan na muri. Pagnintanong si iko Allah, mapagtanong sa giyang kaya mga tao pakabatiya sa Quran, nagu mapagtanong si iko mga tao, sugun sa alungan na muri, abatiya ka sa Quran, kapaman nagyang kutuwa mo limpusan ayata kabatiya ka, nagyuto din mambui, kapuro,
udah raja takadar pa akasagi ang kaya surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Pangalitan si wala pagalintano makasunta surga. Magalintano din makasunta surga. Mga bagasami ayat na oras tano na 5:53 na sumangabain na malukano din na preparado kamaga din sa oras tano. Why? O pamako dapat na matimplagi ang kutua mga tang na templaan niyo din. O pamakuda ka palaman ni agyang ko to mga breed na pamalaman ni niyo ng mga bangsami kamay-amay na dilia kaya nagyang kana na peanut butter o di na suduriya na palaman yan na di mapi agya pa ka pagistari misteryo. Uy, agus mga watayo. So mga salaf na ayat na kada kalangkiran na mutiasiran sa Quran sa giyang kaya bulan na Ramadan. Setan waya, giyang kaya tutulan tanong kiran sa giyang kaya mutian tanong. Malutanong geda-geda giyang kaya kapasangiran yang kabatia sa Quran. Nah, so mga salaf na mutiasiran sa Quran igira bulan na Ramadan. Katuong kiran at tigo mga ulama apito gawiin na miya katamat. Pito gawiin na miya katamat sa Quran. Nasama na ya, na upamakubat tano din na pagilay ama sa tano imanto na o ya pagilay sumasairan na kapakay adeng kira na miya kaduwa din na makatamat ipun sa giyang koto apaganay kaya pakasuldo Ramadan. Magaan tano din na kasapula na gupat tagawi sa giyang kaya bulan na Ramadan. Imanto na sapula guduan din. Naman ito. Pito gawin na ad na pagkatamat kira sa Quran. Nako na antay maka-komentar ka tanong say amya katamat sa Quran sa amya kapito gawin man to. Pito gawin mga pagari na tamat siran sa Quran. Katong kira na tigong mga ulama uman telu gawin. Uman telu gawin na makatamat sa Quran. Sama no to na sa gawin na ayap metian yan na 10 ka juz ap metian yan. Telu gawin na miya tamat yan sa Quran. Mata na ya panaguntaman. Ubabu mapenggulaw la sa giyang kaya masatan. Ubabugi panabenar o sabu edu ko mga Muslim agiyang kaya talugawin na pagpakatama sa Quran. Kapakayaan na ketuon si rakatanuron mapasang mamu ikabatias sa Quran. Balasang kawalla ay sad na limu ibabagay ra kawalla tawfiq ra kawalla sa giyang kaya bulan na Ramadan. Padakiran ati ko mga ulama uman dua gawi na makatamat sa Quran. Naman ito, agyang ko ito, panaguntaman. Sama nuto na sa gawiin na 10 agulima ka Diyos. Kung man tumatiya na deke, na siniyan din na pakadeke sa agyang ko ito, surat al-kahf, sa gawi ito. Na matiya pa man sa agyang ko ito, ikadugawin na ipunsi ko surat al-Maryam, na maniriso pa man sa agyang ko ito, ako laudu birabinas, dugawin miya tamatiyan sa Quran. Naman agyang ko ito, panaguntaman nila ng mga pagal. Nasa katanong ko na andin na giyang ayang panaguntaman tanong, pangiraw tanong, Ya Allah, rilay kami nga sa giyang kaya Ramadan. Ya Allah, pakasulda kami nga ko surga ka. Ugi na agalabo ko na panaguntaman. Tigo Allah, innal ladhina amanu wa amilus salihat, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Mataan na so sirano to amia maratiya, agu ming gagalabak, kauto, ming gagalabak sa mga galabak ang mga pipya, naya kedarapaan nila na kebulusan nila na surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Sama no to nami sa sartaon mga pagariya. So kapakasul sa surga nakanggalabag sa mga pipi agalabag. Nagi paman na pumakutan tano, penabenaran tano sa giyang kaya bulan na Ramadan amada kala mga amal. Kang ito taron wallah, so miya marateya agugyan ko to wa amilus salihat. Minggagalabag sa miya kadadakala salihat, mga pipi agalaba, kabatiya sa Quran, kasusadaka, kapanamboy ang kung mga kagagawi, o di na anton asan, agalaba ka mapiyasagi ang kaya bulan na Ramadan. Na pangiraw tano, ay Allah, na bugan na kami, suka surga, nakaway, na di ka panggalaba ka. Sa galaba ka mapiya, di ka panaguntaman sa giyang kaya bulan na Ramadan. Katoong kira, natigong mga ulama, agyang ko tuwa, sa pulugawi iya, mulimpusan sa giyang kaya Ramadan. Giyang ko tigtano asrul awakhir. Sa pulugawi iya, pekori, na uman ko nakagagawiin na makatamat sa Quran. Allahu Akbar. Mata na yung panaguntaman. Mata na yung kupiya kasigi, kiipa kasigi mga pagariya.
Aya ko na ipangasigi at tingo nabi na dua katao so tao abigan no Allah sa Quran na pemetian niya sa Quran. Metian niya sa Quran. Ipangasigi. Ikadua na giyang ko tuwa tao bigan no Allah sa tamo kana din yan di gustoon sa giyang kaya paman na mga gawi mga ulan-ulan na babarakatan. Gina ni ipangasigi. Ubatan ni ipangasigi giyang ko tuwa mga tao salaka wadiran di manggelebek nagu salaka wap kepasadiran sang kaya dunia. Aya pagay dulang kapagari ko nagyang ko tuwa mga tao inaloyo nabi sa hadith at tiga na ipangasigi. Ipangasigi ang mga tao bigan wa Allah sa kabatiya sa Quran, miya kaswamatiya sa Quran, namiyatiya sa Quran nagugyang ko tuwa bigan wa Allah sa tamok na din niya ning gusto niya gyang ko tuwa tamok yan makapantag si ko agamatan ng Islam. Naginan katong ira nagyang ko tuwa sama no to na sibu siya gyang ko tuwa sa pulugawi akilamuna maka sa pulo makatamat. Naman nagyang ko tuwa panagunta manira sama to mga pagariya nagyang kaya kabatiya sa Quran na dipindi buto sa gyang ko tuwa panama. Dipindi sa gyang ko tuwa kasasakalang ka sa ginawang ka. Aya pikiran ka pagari ko nagyang ko tuwa bala sa mga ala sa gyang kaya bulan na Ramadan. Suguno ka ko ginawang ka agyang ko tuwa paman na kapaka bati ayan sa Quran. Kalangon tano katataguan sa bukala. Langon tano din nakatataguan sa bukala. Nadipindi busagyang ko tuwa kipupantag na ka kung ginawang kasagyang kaya bulan na Ramadan. Di tano di pamagusay nagyang kaya panamar o mga salaf kaan tano ron na miyabay ang mga ginawa tano o ando mambuta man ni panamar tano. Naman gyang ko tuwa mga pasisilpon. Gyang ko tuwa mga pasisilpon. Nailayang ka man, kakapakaya talo ka oras na di silipon. Din yan din, may pambulag agyang ko to silipon yan. Pero unta ayabu kapukas yan, sa agyang ko to abuntali yan, nagugyang kaya matan yan, nagyang ko to kalubati yan. Upama kapagari ko kubangkad no to, batian sa Quran, na kapakaya mambuha dita paman, pero ni iba paman na lima gawin na makatamata ka sa Quran. Asa nagyang ko to talo ka oras, pataka oras. Naipabati ka sa Quran, agyang ko to oras ka sa agyang ko to silipon ka. Mga pagariya sa manayan na oras tanong na miyagala 6. Nalagi de penuh di teman lagi yang kaya ka penutula tanong si iku mga salaf tanong sa giyang ko tuwa. Betadiran ko Ramadan si iku kapembetia si iku Quran. Nagina ni miya penutul apa na mariran sa giyang kaya bulan na Ramadan kaya din na pipikir niran. Nakataya so panguyatiran ko mga ginawairan na ipanguyatan no mamusi ko mga ginawatan. Petero ko no nabi iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti syafi'an li ashabi yaumal qiyamah. Batiya ka no sa Quran. Batiya ka pagari ko sa Quran. Ini sugur kau nabi. Batiya ka sa Quran. Lakatang ka sa Quran na batiyang ka. Batiya ka sa Quran sa giyang kaya bulan na Ramadan. Suguan. Batiya ka sa Quran. Ariyakan nabatiya ka sa Quran. Bubayakan nabatiya ka sa Quran. Pagari ko nabatiya ka sa Quran. Kakakan nabatiya ka sa Quran. Inaami nabatiya ka sa Quran. Ama ami nabatiya ka sa Quran. Ino to. Mataan sa Quran na kesafaatian. O to, kesafaatian agyang ko tuwa batiaon sa dunia sa alungan mo. Gina ni mana punguyat tanong si ko mga ginawatan. Apaman na saka siran sakan na makabatiya sa Quran sa giyang kaya bulan na Ramadan. Kaanta no maparoli agiyang kaya paman na syafaat sa alungan na moriya syafaat sa Quran na sabu sa mga tao migay sa oras sa giyang kaya Ramadan na giyutoy po makasafaat. Mga pagariya na si itanobu tugu sa diyang kakatayin na oras tano na alas 6:12. 6:02 oras tano. Nasalamatan wag yang kaya mga loks pagaritan o mga bangsa to. Kata yang kaya bebuakan na si Hajja Anisa Abu Bakar. Siya lamang ko niya natigyan na andi anas seminar kaon. Na nanti si tanong di seminar. Si tanong di seminar yang kaya pamana lambes lagi yang kaya Ramadan na umiyog suwalla na umandil lagi de oras na di itano di seminar. Yang kaya pagaritan wa si Hakim Sarip, si Abul Khair Zuin Unakan. Si Abul Khair, Masya Allah, mga pagaritan wa ya malay panaguntaman,
si Sarip Baura, mga pagalitan way sa San Mateo, uway. San Mateo, San Mateo Rizal, uway. Agya kaya mga bangas sa tanong, siki Nuraima Faisal Makatuon, Muhammad Nurman Mamuluto, Anisa Mipangkat, Rohaima Ampaso Paino, Kasamina Alex Makaraub, Jack Minalang, mga pagaritan no di mamakinig sa giyang kaiya live tano balasan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sama dagala mapia banda yang mapia na prangkom na kas kanwa salam ka kataya magad mau magyang kuto ifta sawad na miya nagtano saya panguyata mapia na ingulalan tano kaantano makuwag yang kuto balas sa mapia balas sa mala gyang utop man na uwad na miya pamagusay tanong suron saya paman na di mapia narilani ura kanuto kagito so kababaluya ka na manusya mga pagariya uwad na mga bangas sa tanong paghaj na pakisinabuta kano kakataya magaan din na udi na kinusaniran so register na ayaw to kabasairan na uwad na da makaregister paghaj na timo ani udin na ka uba adam pa na oras kaupina na peruman so man so makapantagon ko kabayad na ayad na deadline niyan na giyang ko to April 14 nagyutoy molim po sa nakambayad mga kadi ya bay pamana dia may pananano ubad din si ko mga bangas sa tanwa makaniniat na pagisinabuta ka nor kami salamat namin sa kami no salamat namin sa kanwa lang-ulang na mga bangas sa tanong pamamakinig sa giyang kaya live tano, mambagian tano sumapia sa giyang kaya bulan na Ramadan. Rilaan tano Allah na maapantano niyan, napakasultano niyan si Usurga iyan. Naya mala panganin tano na ya Allah mga luksami, mga inaami, mga amami narilaing kasiran. Wada na ko mga lukasan, wami padala mo ko mga kubur, narilaing kasiran. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, mga pagariami, mga pamilyami, mga pagariami, mga muslima pangasasakit. Pakabagrang kasiran sa giyang kaya bulan na Ramadan ya Allah taufikin ka sa mga bangsami makang galabag sa giyang kaya Ramadan sa mga pipi agalabag wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.